Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Doon ako'y pangutana kung hindi matubag ba nato, pinagi sa inyong kasing-kasing lang o dili sa inyong mga pinulungan. Unsa kalig-on ang banding sa iro o sa iyang agalon? Lig-on ba ni? Gitawag ni nga man's best friend. Apan doon ay pangatawag usap. Bahin sa magtiayon, unsa kalig-on ang banding sa magtiayon? Lig-on gyud. Apan kini sa altar gisumpaan ni nga till death do us part. So kining mga banding, kining fellowship o kining pakighiusa sa iro og sa agalon og sa magtiayon lig-on apan dunay katapusan. Dunay katapusan. Dili ingon ni ana gilarawan ang banding ni Jesus Christ sa iyang mga tinubos. Disaman ilarawan ni Jesus ang iyang banding sa iyang mga tinunan, sa iyang mga alagad. Ya kining gihulagway sama sa paras og sa mga sanga. Mao ni problema sa kadaghanang mga Kristohanon nga naisalaag sa nakadadaing kalisdanan, kapakyasan, kasalanan, kagubot sa unahuna, kamalasan sa kinabuhi, kay wala nila kupti, wala nila hupti kung unsa kalig-on ang kamatuoran sa ilang fellowship o banding kay Hesus Kristo. Kung kini dili nato uptan o ato ning kalimtan, maigsuon o pakyas gyud ta. Maingon si Pablo sa iyang tinuod nga banding kay Jesus Christ, Galacia 2:20. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo. Mao nay tinuod natong banding kay Jesus Christ. Isip mga Kristohanon, si Kristo nagapuyo kanato ug kita nagpanginabuhi alang kaniya. So ang pangutana karon, sa unsang paagi nato mapabiling lig-on kining maong banding kang Hesukristo? Unsa may buti pasabot sa pinulungang magpabilin kaniya og siya magapabilin kanato? Unsaon man nato magapabilin kang Hesus og siya magapabilin kanato? Pulong sa Dios lang mooy makahatag nato og katubagan niini. So atong ablihon nato ang atong balang kasulatan sa Juan 15 versikulo 1 ngadto sa 8. O kini ang akong giuluhan, magpabilin ta kang Kristo o si Kristo magpabilin kanato. Nagaingon 1:15 versikulo 1 ngadto sa 8. Ako mao ang tinuod nga tanom nga paras og ang akong amahan mao ang tig-alima. Ang tanan kong sanga nga dili mamunga, dili kini iyang pamutlon. Og ang tanang sanga nga mamunga, kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. Kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako og pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyang kaugalingon dili makabunga. Gawas ko nagapabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo diha makapamunga gawas kon magapabilin kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras. Kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako, mao siya magapamungag daghan. Kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahimo. Ang tao nga dili magapabilin kanako, igasalibay siya sama sa sanga og malaya. Og ang mga sanga pamuniton og igait sa ngadto sa kalayo og mga sunog sila. Kung kamo magapabilin kanako og ang akong mga sulti pabilin kaninyo, pangayua,
Pangayo ka mo bisan unsa nga inyong gusto ug kini pagabuhaton alang kaninyo aron akong amahan mapasidunggan pinaagi ninyo. Magampo ta maigsuon. Dalay ko namang amahan, Lord, tinuod gyud nga sa among kinabuhi na agyod ang tanang mga kapakyasan na ang kaguol ng kabalaka nga daw murag nagkinabuhi mi sa among kaugalingon lamang daw kami ang may gahom sa among pagpanginabuhi kung saon kini. Kasagaran nahikalimtan namo ang among banding diha kang Kristo nga mao kini tinubdan sa among kalig-on sa pagpanginabuhi ng Kristohano nining kalibutan. Tudloi kami, tultuli kami sa imong mga kamatuoran, Ginoo, aron mapalabas namo o mapalig-on ang among pagsalig diha kanimo pinaagi sa kamatuoran sa imong pulong. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Nining atong gibasa John 15 verse 1 to 8. Kini makatabang kanato sa mga benepisyo sa paagi o kapilian o alternatibo sa pagpabilin nato kaniya og siya si Jesus magapabilin ka nato. Primero atong tan-awon ang mga benepisyo sa pagpabilin. Bersikulo nga to sa 3 nagaingon, ako mao ang tinuod nga tanom nga paras og ang akong amahan mao ang tig-alima. Ang tanan kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon og ang tanang sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. Kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Nining mga bersikulo 1 nga to sa 3, dunay tulo ka benepisyo sa atong pagpabilin kaniya. Primero, ang benepisyong madawat nato, siya nagapadayon sa paghinlo o sa pagputli sa atong kinabuhi. Balik ko na ito basa ang bersikulo 2 nga to 3. Ang tanan kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon o ang tanang mga sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. Kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. So sa mibut pasabot niya na nga kutong kita nakadawat naman sa pulong sa Dios, nalimpyuhan na hinluan naman ta apang kinahanglan putlion pa ta sa atong kinabuhi. Nahinlo na ta sa atong sala nga magdala kanato ngadto sa impyerno apan nanginabuhi pa kita ning kalibutan nga buhi nga naa pa ang sala, naa pa ang remaining sin kanato, kinahanglan kita mahinluan o maputli. So ang atong Ginoo, ang atong Dios, siya gyud nagapadayon sa paghinlo kanato ug pagputli sa atong kinabuhi pinaagi sa pulong. Ambot pasabot pinaagi sa atong pag-aplikar sa atong nasabtan, nadawat og natuhang pulong sa Dios. Bersikulo 3 nagaingon, kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Gisulti na si Kristo, siya nadtong kita makasasala pa hugaw tang dako apan sa diha nga kita nakadawat sa pulong sa Dios, kita nangahinlo na. So busa tungod sa pulong sa Dios, sumala sa gisulti ni Pedro sa 1 Pedro 1:22 nagaingon, sa naulay na ninyo ang inyong mga kalag, pinaagi sa inyong pagkamasinugtanon sa kamatuoran alang sa matuod nga pagpangihigugmaay nga minagsuon kinahanglan sa kinasingkasing maghinigugmaay kamo ang usa sa usa sa mainiton gayon. Ambot pasabot ni Apostle Peter nga sa diha nga kita nagsubay, nagtuman kita sa pulong sa Dios nga kitang ganahinluan na, kita gipanghinluan pa sa atong mga nahabilin nga mga sala. Pinaagi sa atong pagsubay, pinaagi sa atong pagtuman, paglakaw diha sa kahayag. Pinaagi sa unsa? Sa pagsugid sa atong mga sala.
ang paglakaw diha sa kahayag maigsoon mao kini ang pag-angkon, pagdawat nga kita makasasala og ato kining isugid ngadto sa Dios aron kita malimpyuhan. Kay tungod ang atong Ginoo balaan gyud siya og matinud-anon nga siya diha nga kita magpalimpyo, magpaulay sa atong mga sala. Siya gyud mo posaylo kanato. 1 Juan 1 bersikulo 7 ngadto 9. Ato lang ibasahon. Apan kung kita magalakaw diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, nan kita may pakig-ambitay ang usa sa usa og ang dugo ni Hesus nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Ambot pasabot maigsuon sa diha nga atong maglakaw ta sa kahayag nga igsuon, doon na tayo maayong fellowship, doon na tayo maayong bonding sa usa nga naman. Kay tungod limpyo ta sa tubangan sa Dios, doon na tayo maayong banding sa Dios. Doon na tayo maayong pakipaghiusa sa matag usa kung maayo ang atong pakipag-usa sa Dios, maglakaw kita diha sa kahayag. Bersikulo 8 nag-ingon, kung kita mag-ingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagpasaylaag sa atong kaugalingon o wala ka nato ang kamatuoran. So busa may unta nga ko sa ang atong pagbanding sa atong igsuon bakak na. Apan kung ingon sa 9, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod ni ana mo pasaylo sa atong mga sala o magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. So pagkanindot may igsuon, kung kita magapabilin diha nga nagtuman sayang pulong nga ato nabatihan mo angkon ta, mo dawat ta nga makasasala ta ug ato kini isugid malimpyo kita, so busa ang atong fellowship sa church, fellowship sa atong family limpyo gyud tungod dunay tay maayong fellowship sa Dios, nagapabilin kita diha kaniya. Okay, so dili lang pud na usahay nga may makapahinlo kining kita magsugid sa atong mga sala aron maglimpyo, paputlion atong kagalingon, napoy paagi ang Ginoo nga kita aron maputli pinaagi sa mga pagsulay. Kaysa pagsulay may igsuon ang mga Kristohanon diha sila inay nga sila nga mo layas tungod sa ilang pagsulay, sila no mukupot hinog maayo sa Dios. Musalig hinog samot sa Dios. Kay balo siya, kay balong Kristohano nga why mga panghitabo nga aksidente o by chance. Romans 8:28 sa gisulti, we know that in all things God works together for good. Kanino? Kanato nga nahigugma sa Dios. So ang pagsulay mao kini magputli usab sa atong kinabuhi kay tungod sa atong pagkupot sa Dios na ang atong ego at banding nato ang atong fellowship with God. First Peter chapter 1 verse 6 ngadto sa 7 nag-ingon, maigsoon, kini igakalipay ninyo dako bisan tuod nga karon inyong pag-antuson sa makadiyot ang nagkanalaing mga pagsulay aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagi kalayo bisan tuod kini madugta ra musangpot ngadto sa pagdalayig ug paghimaya ug pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesukristo. So pagkaanindot ining pagsulay kay adto tayo noon maulay sa atong pagsalig pagtuo, adto ta muhigda sa iyang mga braso. So dunay benepisyo sa atong pagpabilin. Primero, nakapadayon sa paglimpyo kanato og pag-ulay sa atong pagtuo. Ikaduha, siya nagahatag og abilidad aron kita mamunga. Dili sa atong kagalingon kita mamunga, kundi siya pinaagi sa paghatag kanato og kaakuhan, enablement, abilidad. Bersikulo 4 ngadto 5 nagingon, pabilin kamo kanako og pabilin ako kaninyo. Naingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili magabunga. Gawas ko nagapabiling kini sa tago sa tanom. Sa ingon usab ka kamo dili makapamunga, gawas kon magapabilin kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako kang kinsang magapabilin ka ako, mao siya ang magapamungag daghan. Kay gawas kanako wala gayud kamoy arang
mahimo. Pagkanindot, no? Ikadong benepisyo sa atong pagpabilin sa atong Ginoo, kita mamunga. Mamunga sa unsa? Maayong binuhatan, makapamunga ta og atong sa atong pagpangwali, pangkabig nato na ito madala ngadto sa tiyan ni Kristo, unya sila moangkon sa ilang sala, unya makadawat sa pagtuo diha sa kaluwasan, unya sila magpanginabuhi nga Kristohanon anak sa Dios. Di ba pagkanindutan aw na kita namunga, pangutanan nako doon na mubibunga. Igsoon. Siguro bunga sa mga mayong binuhatan, bunga sa pagkapalaan nato, bunga sa atong pagkahimong kahayag, apan doon na napubuwi na dalang bunga nga kalag. Kinahanglan gyud ato kinibuhaton kay nga naman kay ang Ginoong Hesukristo mo'y hatag og abilidad aron kita mamunga. Kay mauna ang atong mauni kinabuhi sa Kristohanon, kita gibuhat sa Ginoo aron magabuhat sa maayong buhat. Kini ang mga maayong buhat. Ephesians 2:10, unsay gisulti dito? Atong basahon ang gisulti sa pulo sa Dios. Kay kita iyang mga binuhat. Hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managawi kita. So ang gawi sa mga Kristohanon, mga maayong binuhatan. Ang labing maayong binuhatan, magbunga ta og mga kalag ngadto kang Kristo. Kaya ba nato ni? Kaya. Ang ato lang tapulan ta o dili magpawa ta dili ta magpaimportante. Mabuot ba nato nga makakabig tag mga kalag ngadto kang Kristo? Oo. Nga naman, kay naa man gi maluluwas mga tao diha, naay mga tao sa Dios nagiandam nga naghuwat sang mga ba nadtong magadala og mensahe sa kaluwasan. Busa nagiingon si Pablo, Filipias 3:12. Dili nga nakabot ko na kini o nahingpit na ako, hinunua ginaagpas ko kini aron mahimong akong kaugalingon sanglit mahimo naman na ako ni Kristo Jesus nga iyang kaugalingon. I'm sorry, sa verse 4 ba to? Chapter 4 ba to nga nagaingon, I can do all things through Christ. Nga naman, kay tungod si Jesus nagapabilin ka nato o kita magapabilin sa pagpamuhat sa iyang sugo. Mo na ikaduha nga benepisyo, siya nagahatag og abilidad sa atong pagpamunga. Ikatulo, siya nagatubag sa atong mga pag-ampo. Mo ni benepisyo nato. Dili gyud ta makabsan, dili gyud ta makawangan. Dili gyud ta kalimtan, iksalikway sa Dios. Kaya nag-ingon ng bersikulo 7, kung kamo pabilin ka nako o ang akong mga sulti, akong mga pulong pabilin kaninyo, pangayo kamog bisan unsa nga inyong gusto o kini pagkabuhaton alang kaninyo. Kini giingon din nga bisag unsa inyong gusto, dilibot pasabot sa atong kaibog sa atong kaugalingong unod. Kung dili ang pangamuyo sumala sa iyang kabubuton. Laktaw ta nga 14. Nagiingon 1 Juan 5:14, og ang akong nabatunang pagsalig kaniya mao kini nga kun mangayo kita bisan unsa sumala sa iyang kabubuton, siya magapatalinhog gayud kanato. Pag mingon tag sumala sa iyang kabubuton, kanang dili ta may salaag, dili ta mugarbo, dili ta makadawat og panalangin nga makalimtan nato ang Dios, kun dili sa iyang kabubuton nga mulambo ta, mulig-on ta, makapamunga ta. So Musa naagyod ang benepisyo, makatubag siya sa atong mga pagampo. Kung gitinguha nato ang katubagan sumala sa iyang kabubuton. So mo na migsuon. Mo ni ang benepisyo sa atong pagpapailing kang Hesukristo. Ikaduha, tanaw nato ang mga paagi niining pagpabilin. Paagi. Naingon sa versikulo 4 ngadto 5. Pabilin kamo kanako o pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyang rang kaugalingon dili makabunga.
gawas ko nagapabiling kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamungag gawas ko magapabiling kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ang magapabiling kanako kang kinsa magapabiling ako, mao siya ang magapamungag daghan. Kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahimo. So makita nato diri may igsuon ining mga bersikulo nga. Siya nagapabilin kanato ingon nga ang iyang pulong nagapabilin usab kanato. Kung saan daw pagpabilin si Kristo na nato kung kita nagapabilin sa iyang pulong. So mao ni primero. Primero kinahanglan magpabilin ta sa iyang pulong. Matikdi ang pinulungan ni Jesucristo sa John 4:5 o sa verse 7. Ako, akong mga pulong o ako. Ako magapabiling kaninyo kung ang akong sulti o pulong magapabilin diha kaninyo. So sama ni ana usab ang pagpabilin diha kaniya sa iyang pulong. Nag-iingon si Jesus sa John 8:31. Nag-iingon siya, kung pabilin kamo sa akong pulong nan kamo tinuod gayod nga akong mga tinun-an. So naagyon ang atong banding kay Jesus Christ. Kung doon na po ang atong banding sa iyang pulong. Kung kita nagapadayon diha sa pagpaminaw, sa pagtuki, sa pagtuon, sa pag-meditate, sa pag-obey, sa pagbuhat, mao kini ang atong spiritual relationship o fellowship with the Father and with the Son. Ang pagpuyo ni Kristo sumala sa pagpuyo o pagpapuyo nato sa iyang pulong sa atong kinabuhi. Basahin nato ng duha ka text sa sulat ni Pablo, Colossians chapter 3 verse 16 unya Ephesians chapter 5. Primero, Colossians chapter 3 verse 16 nagaingon si Pablo, ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gayod diha kaninyo. Og magatinudlo ay, og magatinambagay kamo ang usa sa usa sa tanang kaalam. Og sa mag-aawit kamo mga salmo og mga awiton og mga awit na espirituhanon uban ang pagpakasalamaton diha sa iyang mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Pulong papuy-a nga madagayaon, puno awas-awas. Kung saan man, sa pagpaminaw sa wali, sa pagbasa sa Biblia, sa pag-awit sa mga espirituhanong awit, sa mga salmo. Wow, kana gyud mo ay makapuno sa atong kasing-kasing. Magapabilin gyud ang pulong. Dili gyud nato kalimutan si Kristo. Buhi pirmi si Kristo sa atong kasing-kasing kay tungod ang pulong ug si Kristo usa ra. Ephesians 5:18 nagaingon may igsoon, og ayaw kamo pagkahubog og bino. Ayaw mo pagkahubog nining kalibutan, ning kahintang, nining bahandi, kalipay ning kalibutan. Pagkahubog sa bino. Kay kana maoy pagpatuyang. Kundi magpapuno hinuon kamo Espiritu. Nagaingon si Jesus Christ sa John 6:63, the word I spoke to you is spirit and the spirit gives life. So, miingon diya nga magpapuno, hinuon ka mo, Espiritu, kung saan man, magpapuno ka sa pulong sa Diyos. Kaya ang pulong sa Diyos, sa Espiritu, o ka na may maghatag kinabuhi. Verse 19, Ephesians 5:19, pag sinultihay ka mo ang usa sa usa sa mga pulong, sa mga salmo, o sa mga alawiton, o sa mga awit na espirituhanon, nga manag-awit o managtugtog, nga magadagdaig sa Ginoo uban sa bugos ninyong kasing-kasing. Anak ta mapuno gyud sa pulong sa Dios nini mga butanga, dili ang paghubog-hubog ning kalibutan ning bino sa kalibutan may igsoon. Kinahanglan ato kanang likayan. So busa si Jesus nagapabilin kanato kung ang iyang pulong nagapabilin kanato. Ikaduha, siya magapadayon sa pagpabilin kanato kung kita mamunga. Dili lang kay ingon magpabilin ta sa pulong, kinahanglan mamunga ang pulong na akan nato. Verse 2, ang tanan kong sanga nga dili mamunga kini iyang pamutlon, o ang tanan nga sanga nga mamunga kini iyang pagahinluan
aron mamungag labi pang daghan maigsoon. Unsaon naman na kung sige tagdawat og pulong kaalam dako na tong ulo nya bunikol lang atong lawas kay nagniwang atong nga tiil bitikwil kay tungod wa nato i-apply, wa nato ilakang, wa nato ipanginabuhi, why exercise sa spiritual life. Dili gyud mamunga. Inay maoy magpabug-at sa ilang kinabuhi ang daghan nilang kaalam na wala nila buhatan. Lisod na, garbo kay na. Pride cometh before destruction. Ang garbo gyud sa daghang kaalam apan wa ipanginabuhi. Daghang Kristohanon ni ana, maayo manulti, maayo mo wali, apan ang kaugalingon wala walihi. Way pagpaubos, way pag-angkunog sala, way kaguol sa iyang nabuhat nga sala. Way pagtalikod, way kasubo, nga naman garbo man. Kaya ingon siya nga, puno na akong ulo o pulong, kinanlan kini ako ng iwali, pagkahambog niya na. Sa tinuod, pagkarako sa iyang ulo, apan pagkaniwang sa iyang lawas, o pagkagagmay sa iyang mga batiis o tiil, bitikwil, mapukan gyud siya. Muna nga usahay, ang kaalam sa Dios may makapakpukan. Sama ni Satanas, daghang kaalam sa pulong sa Dios apan maunay hinungdan nga siya napukan gikan sa langit ngadto sa impyerno. Ikatulo, migsuon. So nakita nato primero ang mga benepisyo sa pagpabilin, o nya nakita nato ang mga paagi sa pagpabilin. Karon ikatulo, ang kapilian nining pagpabilin. Kapilian ibig sabihin alternative unsa may angay. Doon natin kapilian na igsoon. Di wa tagapusa sa Ginoo kung unsay atong pilion. Naana sa atong kasing-kasing gitagaan nata sa Dios o kaakuhan nga pilion nato ang kinabuhi, pilion nato ang kaayuhan og dili ang kadautan. Apan kinahanglan din nato nga masabtan na sa atong kaugalingon. Alternative. Kung sa may alternative, may igsuon. Versikulo 8, John 15:8. Ang akong amahan, mapasidunggan sa diha nga mamunga kamog daghan, o nga sa ingon, pagahimatud-an nga kamo akong mga tinunan. Kung sa may ini-imply nini. Kung ikaw, magpabilin ka sa Ginoo sa iyang pulong og mamunga, kung sa may piliyon nimo, magpabilin ka kang Hesus og mamunga o magpabilin kang way tikaw-tikaw sa kamaturan, dako lang ang ulo. Kung sa may tabo nimo, kung dili ka mamunga, wa kay maayong binuhatan, wa kay pagginulsol sa imong sala, wa kay pagpaubos at tubangan sa kaigsunan o atubangan sa iglesia, imo ra ng kaugalingon. Doon na kay alternative, doon na kay mapilian nga magpabiling kang way bunga o magpabiling kang mamunga. Ikaduha, magpabilin ba o mutalikod aron isalibay? Primero, magpabilin ba aron ikaw mamunga? Ikaduhang alternatibo, magpabilin ba ikaw nga mutalikod aron isalikway? Tanawa ang versikulo 2 sa atong teksto og sa 6. Nagaingon sa versikulo 2, ang tanan kong sanga nga dili mamunga, kini iyang pamutlon. O ang tanang sanga nga mamunga, kini iyang paghinduan aron mamunga labi pang daghan. Apan ang sanga nga dili mamunga, putlon. Sa 6, nagaingon, ang tao nga dili makapabilin kanako, igasalibay siya sama sa sanga nga malaya og nalaya. O ang mga sangang pamuniton og igait siya ngadto sa kalayo og mga sunog sila. Unsa man ni? Mawaba ang imong kaluwasan? Nagsuon. Kini hulagway sa atong banding na kang Hesukristo sama sa paras ug sanga. Apan ang kaluwasan dili nato ni ka tandi sa mga butang nga dunay pagkadunot o dunay pagkawala. Posible ba sa Kristohanon nga isalikway?
igasalibay. Oo, posible gyud migso. Apan dili ang iyang relasyon sa Dios. Mahimo bang kalikta ni Kristo ang iyang pagkamatay, ang iyang pagkalubong ug pagkabanhaw tungod sa imong sala? Bawion ba niya? Dili. Dili na gyud mawala na. Apan ang mawala diha kanimo mao ang pakighiusa kaniya, fellowship with God and with the Son. Wa gali ka sa fellowship, maigsoon. Wa gali ka sa pagkipagsama kang Kristo og samahan, nagyud ikaw nagdungaw sa kalisdanan, kapildihan, kabakakan, garbo. Naagyod ang kalisdanan. Busa posible nga kung ikaw maputol sa imong bonding apan sama sa atong basa ganiya sa 1 John 1:7 ug 8 nga modawat ka nga ikaw makasasala ang kuno nimo ug imo kining isugid, ikaw pagalinluan. So busa mahimo kang isumpay pag-usab sa punuan. Sa dili pa nga ikaw masunog sa kapildihan, kamalasan sa imong kinabuhi. Dili ang impyerno, kundi ang kaguol. Hangtod nga dili ka magpaubos, ug di ka modawat sa imong sala, ug di ka mo sugid sa mga taong nabuhatan nimo og sala. Kaya nag-iingon ng Ginoo, kung kamo dili mo pasaylo, dili po ka pasayloon sa amahan. So busa kung nakasala ka, mangayo kag pasaylo sa mga taong imong nabuhatan og sala, aron nga ikaw pasayloon sa Dios. Apan garpong imong padadalo kay tungod maalam ka, dako kag ulo, kang kaalam, kana mo'y pamaagi nga isalibay gyud ka sa fellowship sa Dios. Naagyud tanan nimo kagulanan o kasakit. Roma 11:23 nag-ingon maigsoon, og bisan pagani ang uban kanila, kung dili sila magpabilin sa pagkadili matinuohon, igasumpay sila niini, kay ang Dios makahimo man sa pagsumpay kanila pag-usab. Pagkagrasya gyud sa Ginoo, bisan pag-unsa nato pagkadautan, bisan pag-unsa atong sala, apan kung kini atong isugid ang kunon. If we confess our sins unto Him, He is faithful and just to forgive us. Isumpay kag usab. Ibalik ka pag-usap. Dunay restoration after na ikaw ma-discipline. James chapter 5 verse 19 to 20 nagaingon, mga igsuon ko, kung adunay kaninyo'y naisalaag gikan sa kamatuoran og may usa nga makapabalik kaniya, pahibalua siya na bisan kinsang tawhana na makabalik sa makasasala gikan sa pagkaisalaag niini sa iyang dalan, magaluwas sa kalag niini gikan sa kamatayon o magatabon siya daghang mga sala. Sumoy akong tambag sa mga kaigsuon ng Kristohanon, kung nakita nato na ay mga tao nga nag-discipline, nahibulag sa church kay tungod sa ilang sala, nag-discipline sila, panapag yun ang ilang garbo, nga way pagginulsol, way pagkaguol sa ilang kahimtang. Ikaw nga espirituhanon, imo kining maymayan, og siya imong paningkamutan nga maghinulsol og mobalik diha sa Dios pinaagi sa iglesia. Pagkanindot kay nag-ingon diya sa James chapter 20, naagyod ang glory and honor of God sa mga taong nagpabalik og mga taong naisalaag sa sala. So, nining ato mensahe maigsoon. Duha ka butang atong timan-an. Ayo pag ingna nga ikaw lig-on kay tingalig ikaw mapukan. Aron dito mapukan, timan ini. Dili kita makasunod kang Jesus kaniya, gawas kung kita anaa diha kaniya.
gawas nga kita nagapabilin kaniya. Kiunsa nato pagpabilin? Pabilin sa iyang pulong o nagpabilin kita nga na mamunga. Kay tungod ang atong relationship, ang atong relasyon sa atong paghahimong anak o pinasaylo, tinubos ni Kristo, dili ka na mawala. Ang Diyos may nagkupot niya na apan ang atong fellowship, ang atong banding, kung mawala tayo, naa ka na to ang tanang kagulanan, tanang kapakyasan, nining kinabuhi. Galatia 3:26 nagaingon na igsoon, kay diha kang Kristo Jesus, kamong tanan, nahimo namang mga anak sa Dios. Pinaagi sa pagtuo, kay ang tanan kaninyo, nga gibinautismuhan ngadto kang Kristo, ginasuluban og Kristo. So busa kung kana mawala diha nimo, kay tungod na bulag ka sa fellowship, sa imong banding sa Panginoon, ikaw lang may problema sa kaugalingon, ang Diyos wala. He remains faithful to you even though you are unfaithful to Him. Mo na'y grasya sa Ginoo. So timan ini, ikaduha, ang magapabilin, kung kita magapabilin diha kaniya, sigurado siya magapabilin ka nato. Samtang magapadayon kita sa pagtugot sa iyang pulong nga magpabilin sa atong mga kasing-kasing o sa atong mga kinabuhi o kita magapabilin sa iyang pulong pinaagi sa pagsunod ni ini, doon na tay assurance na kita maayong banding sa Ginoo. Kay kung dili, isalibay gyud ikaw sa walay bunga nga Kristohanon. Naa ang tanang mga paglantaw kanimo sa mga tao, kanabay Kristohanon, naawa kay bunga. Uga, patay ang imong kinabuhi, Kristohanon. Wa kay maayong testimonyo nining kalibutan. So busa may igsuon, kung ikaw naibulag sa banding, balik, paghinulsol, pag-angkon, pagdawat sa imong sala, magpaubos, hilak sa kaguol tungod sa kasakit sa imong sala. Ayaw, wad-awad na si mong nahuna. Kay kanang salaan, dili gyud mapapas na sa mata sa Dios samtang naaimong gitago sa imong kasing-kasing, bisan pang imong pag-ampo, usa ka tinunglo. So, busa, magpabilin ta kang Kristo o si Kristo magapabilin kanato. Magampo ta magsuon. Daray ko na mga mahan, salamat sa imong pulong may naghatag ka na mo kahayag sa among kahimtang. Usahay, amo lang gibaliwala ang among fellowship diha nimo. Kay nagtuumi nga daghan nami kaalam, igo na ni nga ikaw dunay pabor ka namo. Apan sa among nakatunan karon, usa di kadakong garbo o ang garbo way grasya sa Dios. Salamat Lord, hinaot pa, mabalik mi sa among kaugalingon, maginulsol, mudawat sa among kasaypanan, o mag-ampo nga kami imong pagapasayloon sa among mga sala. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.